Lisura sad aning gisulti ni Jesus, no, nga ang iyang pag-anhi, magkagubot na diay ang mga pamilya. Saman, uyon mo ana? Magkagubot kuno. Mao na nga ang mahimo natong labing ngilad nga kaaway mao na ang atong sakop sa panimalay. Mag-unay ang papa, mga anak nga lalaki, mga managsuon, mag-unay. Nahitabo ba ni karon? Wa. Ani sa ato ni daghan. Niya dinhi sa ato bang parokya. Hasta gani sa akong kaugalingong panimalay naam gani. Oh. Mga asawa ug bana magbuwag, magtunga sa mga anak. No? Nya usahay ang mga anak inig kadagko moingon sad, "Naingon ko ani tungod man gud sa akong ginikanan na ako'y traumatic experience, mao nang ingon ani kong batasan, sabta ko ninyo." Oh, ana mingon sad ang bana, "Ako sad sabta sa ko kay naa sa ko'y ako." Perti na gyung gubuta. Nya unsa may gustos Ginoo nga Zayn? Wa mo kibaw? Kinahanglan nga dili nato higugmaon ang atong inahan, amahan, igsuon, asawa, bana, anak, or bisan kinsa nga sakop sa atong panimalay or pamilya labaw sa Ginoo. Muna kung mahigugma na ka sa imong igsuon labaw sa Ginoo, moabot yung panahon nga di na ka maminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw na ka sa pulong sa imong igsuon nga nagsigig daot nimo. Nya inigsige niyag daot nimo kay naminaw man ka, masuko sad ka. Puwerte na gyung awayan. No? Pero di ka maminaw niya, maminaw kas Ginoo, unsa may isulti sa Ginoo? Ah, niingon siya diri ay paimna ang giuhaw, pakan-a ang gigutom. Ana ra, simple kayo. Ayaw panalipdi ang imong kinabuhi. Ana, pagpakamatay lang aron ka mabuhi. Kay matod pa diri ang mag sa to, ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili angay kanako. Mao na isulti sa Ginoo, dawata lang na imong igsuon nga buangon kaayo. Dawata lang ng imong bana nga adik kaayo. Dawata lang ng imong asawa nga hinglaki kaayo. Dawata lang ng imong ginikanan nga himunog kaayo. Dawata ng imong anak nga tapulan kaayo. Pakan-a lang na kung gutomon. Ana, ayaw na paningkamot nga mabuhi na. Ana, no? Sige, lingi imong tupad. Ing nasakto ka nang gi wali, Father. Ing nasa imong unahon na sakto na. Ang uban wa gyud mulingi. Mao na mga yawan-on na kay mo karon, luos lang tag pasangil. Kana bitang akong magpa-counseling nako, niya magsige nag pahungaw sa iyang gibati nga kaguol, kahadlok. Usa ra gyud akong tubag, mingon ko, "Andam ba kang magpakamatay para sa Ginoo?" Ah. Moingon ganing dili, nako, di na ta padayon og counseling. Human na. Di ba? Pero moingon ka, "Ayo, yes, Father, andam ko magpakamatay para sa Ginoo." Ah, kani, padayon tag istorya. Atong istoryahan unsaon pagpakamatay para sa Ginoo. Ayaw gyud laom anang tao. Laom sa Ginoo. Sa to'y tubag nato sa Salmo, ang atong hinabang, wa gyud moingon anaa sa ngalan ni Father Siano. Ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Ayaw gyud laom anang tao. Ana, gilingay mong tupad. Ina sugod karon, ayaw naglaom anang imong kuyog sa balay. Nagtuo ka nga mao nay makahatag nimo og kaluwasan or hinabang. Oy. Ako, daghan man kay kog mga tao nga nagtuo ko nga mo'y mutabang sa atong mga projects dinhi. Pero pastilan, naagi pipila nga di na gyud mo patim-aw. Bisan na lag mangumusta, bisan na lag moingon, "Pader, musta naman imong project diha?" Wa gyud. Pero galaom gud unta ko ana nila. Unsa may akong gibuhat? Ampo sa Ginoo, "Lord, unsa may akong buhaton?" Ang Ginoo, baligya lag slot. Aron ang mopalit, mao ra say malangit. Ang di mo palit, adi sad malangit. Ah, sige, tagbaligya diring slot. Tanawa, di ba? Nahuman-human gid ato mga project, di ba? Awasan mo na malit. Sige lang mo simba din eh, di mo mamalit. Mao na siya, ayaw glaom anang tao. Ang akong gilaoman karon, ang Ginoo nga mutandog sa kasing-kasing sa mga tao nga iyang gustong patabangon sa ato dinhing panginahanglan. Kay isip pare, isip inyong parish priest, wa man jud ko'y mahimo kun wa sad mo. Nya di sa gyud ko pwedeng mutandog sa inyong kasing-kasing aron mutabang dinhi sa akong giplano, kaning giagrihan nato nga mga proyekto, kun wa ang gahom sa Ginoo. Kinsa ko kung mutandog sa inyong kasing-kasing, di ba? Pero pastan biliban ako sa Ginoo, tandog yung mga kasing-kasing. As of yesterday, ang atong halin sa SBF DAG niabot nag 33,662 ka slots. Oh, pakpak. Nya naanalay 42,338 ka slots nga nahibilin pa para ni motiwas trabaho, gasto ani atong nagpadayon na ron nga nilambo nga pag-construct sa kumbinto. Nya sa ato sang four slot challenge na nasadtay na dawat nga 371 ka four slot challenge. So pakpak yapon. Kinsa may nitandog aning mga kasing-kasing sa mga tao nga dili lang taga dinhi, di sad pirmi in taong makasimba dinhi, kay tuan nagpuyo sa laing mga lugar nga layo dinhi, pero sige gi silang paambit sa ilang mga grasya. Kinsa may mitandog ana? Ang Ginoo. Nya unsa may akong buhaton isip inyong pare? Hibaw mo kunsa? Wa mo kibaw? Wa sad. Kinahanglan di ginanako ang konon nga ako na. Kay di man ako'y hinungdan nganong niabot na. Pares una nga maguna ko didto sa uma, igabot na sa malimpyo ang uma, maingon jud ko ako ning paningkamot, eh. Haguan ko ni karon, igo ra man kong yaw-yaw dire nya dawat. Di ko ni ang konon. O na idapat gyud nato sa atong kalihukan sa simbahan, proyekto o kani mga tabanganan, kanang inyong ihog sa kolekta, di na nako ang konon oy. Ang akong ang konon, ang akong stipend, mao ra gyud na ang konon ko nang ako. Haron ini human akog angkon ana, ipalit dayon akog slot. Oh, mao nang nasa koy ako sang point dito sa langit, pinalitay tag slot. Mao na ang kinabuhi sa sumusunod ni Kristo, dili mangangkon nga kitay tag-iya. Ayaw ang kuna nga ikay tag-iya sa imong panimalay, aron kun gubo na sa imong bana, di ka masuko sa imong bana. Wa man ka mangangkon. Ayaw ang kuna nga imo ng mga anak, aron mag musuyop na din anak mutahod nimo, di rasad ka masuko kay wa man sad ka mangangkon nga imo ng anak. Labaw sa tanan, ayaw glaom anang maong mga tawo nga mao'y mohatag nimo og kaayuhan, sama ana mga inahan, amahan, mulaom sa mga anak nga mao unyay mo sana mulampos og eskwela, makahawas sa ilang kalisod. "Paningkamot mo eskwela dong, day, paningkamot mo eskwela aron makatabang mo sa atong kalisod." Oh, ayaw ano eh. Binuang na. Ako bitaw una, ingnan mi sa among amahan o ginahan, trabaho lang gyud mo dinhi sa uma kay kaning inyong maguwang nga babae lis ko man jud kay ni arisgada man jud kayong mo eskwela, among kamagwangan ba, arisgada man kay mo eskwela, kamo pangundang lang usa mo, ay lang sa mo eskwela kay ato gining gastuan kay mao ni mo tabang ninyo. Na moingon man sad siya namo nga sagdi lang, mahuman gani kog eskwela, ako gin mong paeskwelahon. Da buotan man sad siya, Legion of Mary, siging ampo, rosaryo, buotan kayo. Kauyab bitag manukhangay sa ba. Wa kahuman sa second year ay gitukhang na, karon ay perting antusa. Gibiyaan para bagyod sa bana, pa bana ni tipo naglaing babae. Ana. Mao na ang resulta, diri ra gyapon hanok nako nga ako sa ini padayog eskwela, nakatrabaho ko, awa na. Sige sang kuan, ang karon ra ba sad ang pila sad ka anak ning sunod sad. No na di gyud kalauman, no? Kanang tao ingon ta kani mga pag-umangko nako, mga buotan ni kalauman ning mutabang, asa ka mutabang, tabang may hatag problema. O nang di jud ko mulaom gana maingon, "Pader, pagkuha og insurance kay para naay kalauman inig ka kuan nimo, inig retire nimo, naa kay dako nga madawat." Da ay kuan na ilad-ilara. Mo-close lang ng insurance company, wa na gitay ma-claim kadaghang nagsigig bayad para college sa ilang anak, busira bitaw da kabuang lagi pangapkap, wa na ginauli. Laom ka ng tao, so say na lang yun. Asa man ta mo laom? Sa Ginoo. Mao na ang ato ra gyung buhaton, mohigugma tas Ginoo, mohigugma tas atong isig katawo, magsigitag tuman unsay sugo sa Ginoo, kanang buangon nga bana, higugmaa. Kung giingnan akong maguwang, higugmaa lang na. Total ini kamatay ninyo, dili naman na nimo bana, igsuo na lang na nimo. Nyag di na nimo higugmaon karon tungod kay maglagot ka, mo na yang gibuhat nimo, unsa may resulta? Maimpirno ka na, magkuyog na hinuon mo. Ang kuyaw makabawi unya ana, maghinulsol. Mao na hinuoy malangit nya ikaw na noong gadumot nga wa ra ba jud ka manglaki, ikaw na hinuoy maimpirno, kadakong dimalas, no? Ano saban? Kay doon na biyay puruhan nga kanang buangon kayo maghinulsol. Na okay. Ako wa jud ko mo close akong mind nga kini mga buangon na ginay moment kay kadto bitang kadto bang tulisan nga kuyog ni Hesus ba? Di ba? Kasi nga na to? Duham to kabuok. Si Dimas og si Istas. Si Istas katong diha sa iyang dapit siyang wa mag-usab. Pero katong dapit siyang tuo, buangon man sad to. Pareha ra man to silang buangon. Nagbag-o man, naghinulsol, pastilan giing nagditsong Hesus, "Oy, karon dayon kuyog kanako sa paraiso." Mo na akong pada mo sa nay gusto ni Kristo, ayaw gyud i-close ang imong hunahuna o kasing-kasing sa paghigugma aning mga buangon. Ngano man? Kandidato gyapon nas langit sila basta magbag-o, anytime nga magbag-o na sila, malangit dayon na. Ikaw nga nagdumot nya perti nimong binuotan sod pila ka tuig, pero nagdumot ka na ikaw na noy mailis ngadto sa impierno. Mo nang kawad-an na noon tag kinabuhi mo na kon ang kabit sa imong bana magkalisod, tabangi gyud. Why daghang sige pagsubay-subay, mao ni naingnan akong bana ni biya nako, ayaw na lang, tabangi. Kung nasakit siya nya kinahanglan abunuhag dugo, nya pareha mog type og dugo, pagpakuhag dugo, iabuno para mabuhi ng kabit sa imong bana, no? Samtang magkuhag dugo isa, hasta dugo sa kong bana gikuha, hasta ako kuha man. Gilingay imong tupad, ingna mo donate kag dugo sa kabit sa imong bana or kabit sa imong asawa, mo donate kag dugo. Oh, hatag yun. Mo lagi na. Mo na ingos Ginoo. Nya, kung magkalisod ng imong asawa nga Kusog ang mga bit nga nanay duha ka buok anak sa laing laki, ika ra bay nagbuhi, magkalisod na gani na ug ang iyang kabit nga laki tabangi gyud og naa kay ikatabang. Kung dako na kay na silang utang, ikay mobayad sa ilang utang. Bisag mga 50% lang silang utang imong bayaran. Haron di sad kay sila ma problema. Ana, unsa man? Okay mo ana? Oh, nganong di man mo okay? Ah, mao na naingos Ginoo. Hala, sige. I-preserve gyud na imong kinabuhi. Mawad-an gyud ka ana. Kay nig-abot na sa panahon nga mga matay ta, kay mamatay man gyud ta anytime. Inig hukom sa Ginoo ang iyang tan-awon, giunsa nato pagtuman ang iyang pulong. Yes, kanang imong bana, kanang imong asawa nga nagbinuang, kanang imong igsuon nga siging binuang nimo, ma-impierno man gyud na. Dakong posibilidad. Pero ayaw itugot nga ikaw nga nasakitan, ikaw nga nabiktima sa ilang kabuang, maapil sa ka-impierno. Double jeopardy na, matud pas balaod. Asa man ang double jeopardy? Wa sa ko kasabot, kadungog ko na sa una sa meaning gani ana. Giduhaan og hukom. O lagi ang kaso bagi punan pa gyud. Oh, ana. Double punishment tingali mo, tingali ni pasabot ana. Kana bang nagantos na ka tungod sa iyang kabuang, na biktima ka, gahilak na ka, hapit dugo sa iyang kabuang, nya masuko pa gyud ka, inig-ending pa gyud ikamatay nimo, maimpirno pa gyud ka kuyog niya. Pasti lang di malasa. Ano? Ah, karon sa buhaton, higugmaa ang imong kaaway. Ngatod pa ni Jesus, og pagpakamatay para sa imong gihigugma. Mao nang ningon si Jesus, pagbantay mo, dili kalinaw ang akong gidala. Samukon mo, lutuson mo, kung mosunod mo nako, dumtan mo hapit tanang tao sa tanang mga tao tungod kanako. Pero pagpabiling lig-on sa imong paghigugma nako, lahutay ug ikaw maluwas. Ning ato dinhi a matter of lahutay gini, no? Maluwas gini ato mga projects basta mo lahutay ta, naa say mo bugal-bugal na to, naa say mo tamay na to, naa say mo daig. Ah, lahutay lang ta. Kay ang dinhis kalibutan daugon is lahutay. Eh, sige, katapos ang lingi anang imong tupad. Ing na mulahutay kag simba bisag di nakakapalit og slot. Ing na kuno. Mulahutay kag simba. Ah, di mo lahutay gid diha, pero mas nindot gid tingali lahutay gyud palit og slot bisag wa na kay kapalit og bugas. Ana, testingi na kana bitang ang imo ipapalit og bugas, imo ipalit og slot, testingi. Di ba makatestimonya gid mo dinhi nga pagkanindota gid eh, Father? Kay naay pipilaron nga ni testimonya nga inspiring kayo ba? Pero di ko moingon ha nga mao gid na ang mahitabo kanunay. Kadto lang ni testimonya nga utang niya way hunong-hunong. Hapit na gyud wa nay kwarta siya kay hurot lag bayad sa utang. Matod pa niya, wa gyud hunong-hunong og bayad ang utang. Pero sukad kuno nga sige siya palit og slot, nag-anam jud kuno kahurot ang iyang utang og bayad. Hangtod karon wa na gyud kuno siya utang. Nako, sige, ika na sa ipautang. Siya grabihas grasya, Pader, pero dili na sa tanang higayon mahitabo. Di sa na mo'y angay na itong hunahunaon. Kaninoon, ako gining i-assure ninyo, basta mo donate dinhi sa simbahan, sama aning pagpalit na tog slot para aning mga project nato, 100%, basta tininuod lang ang imong pag-donate, paghatag, naa jud kay tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, ug tinuod nga katagbawan sa kinabuhi. Peace, happiness, and contentment in life. Maunay akong ihatag ninyong pasalig. Mao nang ang ato rong slot is San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces. Kay kaning kalinaw, kalipay ug katagbawan wa ni mag-agad sa amount of wealth nga imong giangkon or sa situation sa imong health or success in life. Nag-agad ni sa atong kasuod sa Ginoo. Nag-agad ni sa kabuhi sa Ginoo dinhi sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Nya kadto rang mga tawo nga kusog manghatag alang sa kaayuhan sa katilingban, mao ray makasinati ani, kay adto man musod si Kristo, adto magpuyo si Kristo niining mga tawhana. Manindog na ta kamong gipuy-an, o Ginoo.